Sausa Kaap. Maya daw kayo talagang masugin at pabinawan niling hatumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ang akong suwat tampo. Tawagan ko ninyo sa pangalan nga Ruben. Apan sa dili pa, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kinsa siya. Drama presents Handumanan Sausa Kaawit. Ano para siyang kaagi karon? May kiningus na ka lalaki nga taga magtangtang Danau Bohol. Ang atong magtatampo nagdahansangan nga Rebel. Brad, Wendell, kuyugiron ko ba? Asa mo ta? Makikita ko sa kong textmate. Sabari ay. Binuang yung kada. Ngalo, ngayon din ka tuon ako, ha? Abi kay buta man ko, din lang kon mutuhuan. Oh, sabi ka maha. Ang imong dugo, ang imong dugo. Ang puso mo, ha? Saka niya na. Lagi, mutuho ko ni mo. Asa mo ko naman magkita? Binilang ko ako. Mao naling lugar, bro. Oh, ya. Sa may akong buhaton, ha? Basta nananagani, muabot na gani akong ka-text. Si Baten, ha? Ya. Biyaan ang tikangan ni. Lais kay di. Alang nga sa paminaw ka sa kong panagsulti. Kalay panguyab. Oo, lagi. Biyaan tadahin ka. Asa man, balikon ti ka, humanin yung sulti? Aw, nara ni mo, kung dili ko balikon. Kung sincere ako, good. Kung maligisan ko di as kasada, niya mamatay. Ay, ikaw sa iunan akong kalagon, ba? Ikaw ba pa konsensya, gigay? Sige na. Text na to yung mong ka-text mo. Okay, mulakaw na ko. Sige, akong tiksan. Baos man dayon? Asa man, nana siya? Oh, tanawag ka no. Baby. Doon na lang ko, mahal ko. Doon na lang gyud kaayo. Oh, bay! Doon na lang ko makayo siya. Anya, mulakaw na lang ko, ha? Sige. Kaya mo text lang ko nimo kung humanang miksturya. Di katuhuan na ang Nanong nadugay man ka, mahal ko? Naalam ko gihuman nga buhat, mahal ko. Ha? Unsa man na? Basing nagkadisturbo ko. Okay ra, mahal ko, uy. Naalagi pa man ako ng akong iyaan. Mao ba? Nari ka't puyo si mong iyaan? Oo, naa. Kinimahal ko. Nga nung man kamusulti na ako, ngayon anak di ay ka. Nga unsa? Nga usa ko kabuta? Oo. Kaya nga di ay. Sa imong pagtuo, kung musulti ko nimo, makikita ka kanako ron? Kuan. Tanawa, nagduduha ka sa pagtubag. Mahal ko, dili man sa imong anak. Siyempre makikita gyapon ko nimo, uy. Para nako, di man na importante ang pagkatao sa katao, kung unsa siya. Maugid. Dili og dili gyud. Kaysa ako nang gikaingon, dili ko magtan-aw sa panggawas lang sa katao. Importante na ako nga mahalon lang ko, mao na. Karon, ako yung mangutana nimo. Mahal ba gyud ko nimo? Bisan og usa ko kabuta? Mahal ti ka. Mahal na mahal ti ka, mahal ko. Mahal kita. Mo eskwela ka? Oh, mao kana mahal ko. Mo eskwela ko. Ano sa man sa imong eskwelahan? Mo eskwela ko og massage. Masahista ba? Unsa? Ikaw? Gusto ko mo eskwela. Gusto ko makauman sa kong pag-eskwela, isip o sa kamasayista. Tungod kay,
Pangandoy na ko nga makahuman ko. Yan na ako'y diploma nga makuha. Wa mo ko makahuman sa akong high school. Mao nga gusto gyud ko makahuman. Ngano wa man ka makahuman? Wa naman ko mga ginikanan nga may mo gasto na ko. Anya asa man ka mo eskwela? Adto sa Cebu. Adto sa Cebu? Magkalagyo na data. Sige lang, mahal ko. Para sa ni sa itong kagmaon. Kung makahuman lang ko, kaya natin kang buhayon. Anya tanong sa ama ng imular ka? Uma. Nang Rosana, palihugtan ko sa pagbantay-bantay sa kong mahal nga si Angie, ha? Ay, udong, uy. Ako'y bahala. Ako'y bahala mo bantay sa imong uyab. Aw, tanaw-tanaw raman ka. Adi tanawon. Bitsantiya sa mo nang, oy. Bitaw nang bantay ba? Basinog, doon ay manguyab nga laing lalaki. Hulagi, akong bantayan. May nang klaruhon ba? Lagi-lagi bantayan ako. Bantayan. Sige nang, adto na ko, ha? Sige dong, pag-ayo-ayo sa imong tanaw. Ay, nasa na nang, oy. Mabalik pa yung taong ko, oy. Bro, Wendell, makaya ka rin ako. Makaya ra lagi na nimo, bro. Tusa lang ko. Mao yun. Antos lang delfin. Otong delfin. Ha? Kinsa man ang delfin? Ay drama sa radyo Gus, di HP. Oh, ikaw babil na kung kinsa ng delfin, eh. Ito bro, sa may katambag ni mo bro, ha? Mara gina akong sulti nimo. Salig lang. Pero ay glaom. Unsa ka, no? Kung tumanon ko na lang kining niyas kung na nga. Kuhaon ko na lang yung pagkababae. Unsa? Parts, musta naman mong Angel? Okay naman, Pats. Sige pa dayon yung communication. Sige pa man. Usahay lagi, di man siya mo reply. Pero, okay naman ayun. Good na. Si Ana yun na. Time para good. Suman doon na kay gustong isulti na ko, bro. Ha? Naunta bro, pero basinog di ka matuon ako ba? Ha? Unsa man na? Samtang dito ko silang Angel kanina ba? Naagi ko. Wala ko tuyo ang makabati ko sa ilang panagsulti ni Angel o sa iyang iyan. Anong day? Unsa day lang gipanagsultihan? Bahin ninyo sa inyong relasyon ni Angel. Usa? Kaya naman di ay. Maori niya akong nabatian bay. Niingon ang iyan ni Angel. Nung nga naman ko nung nanguyab si Angel og lalaki nga usa ka buta. Usa man unya ko na ikabuhi sa usa ka tawo nga buta. Igo lang unya ko nung nga pagsilbi si Angel. Ubos ko day yung pagtanaw na ko siya ni Angel. Oo na bro. Naluoy man lang ko nimo. Salamat bro ha. Ako ipakita ng iya ni Angel. Nabisag ingon ini lang ko. Ingon ini akong kahimtang. Kamao ko mangitag kwarta nga ibuhi ko niya sa maabot kong pamilya. Mahal ko, hindi naman kabutubang na ko kung mo-text ko nimo. Ay, mahal. Sorry kaayo ha. Busy lang yung kaayo ko. Sorry. Busy ka o wala kay gana na ko. Sulti lang gusto mo good. Kuan mong good, mahal. Tungod ba sa tiya nimo? Ha? Nga naman di si Tia. Kayon sa man di ay? Ay nalang paglingmod pa, Angel. Doon na nakabati sa inyong palagsulti ni tiya nimo. Grabe ko na kayong nakatamay na ko yung iyan. Maaman ka ha. Bigla na lang kung malimod mo. Pero, doon ako isulti ni mo, mahal ko. Usaman. Usaman, buwagan ako nimo. Dili, uy. Kuan, nilarga ko ang Manila. Palargahon ko ang Manila sa kong iyan. Huwag ato ko pa eskwelahan o tiwas. Gusto gina kanilang ipalayo na ko. Oo na, nimo. Bulan ka.
ako magkapugong nimo. Bahala ka. If you will only May gikas paglarga ni Angel. Gimingaw naman ko niya. Kumusta naman ka siya? Bro. Oh. Bay. Ako balita ni mo, bay. Maayong balita o di maayong balita. Ha? O saan na? Usaman, unaon ako ang maayong balita. O sige, sige. Ang may balita lang una ha. O sige. saan na ha? Sige, ang maayong balita, ha? Naana si mahal ni mo, nauli. Ha? Naladay siya? Oo. Unya bay, ang bati ka balita. O saan na? Di lang kumusulti ni mo, anak, bay, eh. Wala, ina. Kisa ba di ay? Sinang Rosana na lang ang pungutan na anak. Kaya siya man ang sulti na ako sa bati nga balita. Siya na lang pungutan na, bay. Kapoy ni mo eh. Patrilis ka na. Tara oy. Ato-ato si Inang Rosana. Usa? Ninyo na si Angel? Odong, wala kay pag-asa. Wala man ka masulti na ko dayo lang, oy. Ay, wala ko masulti ni mo, Dong, kahit tumaman ka sa Cebu. Ani, ang sama ko pagsulti ni mo. Gawa mo ko mahibaw kung asa kang dapita sa Cebu. Ano day nga di na sumabaw sa ako mga text niya kung saan kong tawag. Pinagminyo niya siya. Bro, kalma lang. Kalma, bro. Ang sakit na sa minuhat ako, Angel ay. Imahal ko ikaw. Pero di na yung gibawas na ko. Kasakit. Angel. Murag nidatog na ako ang langit sa kulay bawaan. Wa ko kasabos kong gibati. Nasa hingpit, mawa na kanako ang akong mahal. Huwag kanimo, Angel, manghinaot ko nga magmalipayon ka sa mga gipili nga lalaki nga mo ikauban mo sa tibok mong kinabuhi. Nagkasalamat sa inyong pagtagad ng akong suwat tampo. God bless us all. More power, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Ruben nga taga magtangtang Danao Bohol. Ubanin sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, kinsa siya. Sa akong pagkilayo, nalimtan mo na ako. Ang mga kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Joey Conceptari, ugabon sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinisingka-singkong gidapit sa papala. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Umagkay pada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila. Ay kinggugmay mo